masa Rasulullah akin ipanulun niyan sa iku Islam na upama kasi isagi ang kaya beda di man to na badidid na mag-Islam tabita naman anto na ano ni kidikiran na sumanga Bisayaon na di ipranagen uwan din ni nakibisayaon na mapranag na pagagagansiran sa alungan sa suldo mabubasan na upama kay man to bandidid na ba mag-Islam at tingin iya kusan mag-Islam o bagina niya piran to. So andi ni na Amir bin Sa'id as-Sa'idi na isa kompleno mga pagtaunian buwan niya gobernador sa isa Hims na pata kompleno nila kay kung mag-gobernador so Sa'id sa isa andi ni na Hims kay ko surprise na Umar ibn al-Khattab tigira na tigo umaramya so at hanu ko dito yun ang tigira na way saya buat tigira na damiron kasuatan na pat apa parangayan yan nasukyan gawin no Umar ibn al-Khattab kay di katawa no Sa'id baru umyakaw masok Sa'd baru umyakaw masok Umar yagi sungan yan tigira na sunguin yung sudah to yun sama na to na upama kasi isagyang kaya Pilipinas na gobernador so Sa'd na president sa Umar na surprise sa Umar amyakaw masa ikudar pa yan na di katawan no Sa'd kay kumakaw mo natigi na kay Sa'd na miya so atra ko nagyang mga pagtaw nga ugid na ad na dinan ra kay kubibay apat dinan ra kakasuat apat ang mga paparangayan ka na iman tuwa tigiyan na betul pagitiruan kira no antunaw no nagyang kay papat na kailangan na masembit kirang sa tubangan nila nasukyan gaw no Sa'd na tiginaway natigu Umar ibn al-Khattab antunaw no nagyang kay pata diniwi kasuat sa ikudato yung antuna ipaganayro natigira na paganayro na diya mi kasuat sa ikudato ami na diya tigiyang pakasambut lumiyo sa ikuan day kapakasimba yang amisa anday ni na waktuwa subuh na aya kapakaliw niyan na kami at tigiran na may puro anuman nasukyan gaw no Umar ibn al-Khattab nagtigi na hay Sa'd na benare nagtigi na way nagtigi na yung kamamudi pakasamut lumim nagtigi na ya hay Amirul Mu'minin andid nagtigian ni kaumaw subuh na pagimamang kusirang pagimaman yan sila na kaaman na qualification sa Islam magkapakaya na dito na din yan di ka pagimaman sa ditoan niya naubasi erakatan may manta kini bagwag yan nga perak akasuburnuan aapya su di manta usumabot na dito ay dito ay malay perak nah nagyan kay mabuha bitatin na di tanwin ng ka na tanto ko masakit kamu to lang na diyang di ka seminara na piya sa isa dil suragwa piya sa isa dil norte na keluya ko na tiga na sepa ako sa ikwallah sa giyang kaiya kapilitan sa uluan ka api aso ipakakin dito ng namutuan at tiga amay kapakapamgan sa pira upama tiga kapakapamgan sa pira kapakapailan siya so akate siya so gobernador napakapamgan sa 20,000 antay diri kanurong ko nang giraw kanwan tiga na Islam ano man kang giraw ni wakil Islam giyang yada ko yan yada tiga ni kau mau eleksyon na lang na kandidato na pipilaan yun di ka kagiyong pure na nailay hakatigin na naki ka mag-Islam ako Allahu Akbar Islam ko inuman diptigong piagyang kayab tetin kapyakaw na no Rasulullah ma daharat fahisata fil qawmi illa dahara bihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim anda tigu Rasulullah kapayag one day ni na mga resik agalabag napayag na wala sa ungos napayag na wala sa panyakit ada bulong yan ang makadiuli si kumpat ni Allah napiyakaw na no Rasulullah nainako na umanisa na niya na ginawa niya ikira seminar na de sumut kailang sang oras na upama kaayay ni pananawag na tingin na kata pagapeditan na apiya ande ni na sodium maapad na tingin na nakawan o ubabid na idawd may surat tangaranak nakaipang upama kaya bid na ini pananawag ay sana ka penang apurpis na matatangda na upama kaya Peter House semua nuro sa giyang portuawan walay engineer Habib ga
pagapdit nun suyu siti. Andin ni kan gaw na tayo na tigin na. Ada kurun mapad na uba kurun ro atigin milista. Na naapya sudiyon mapad na ina pagkabit. Kakagin tigin na uba ako mauri. Naman na to. Nah, eno at tigo amiral mu'minin benar ya. Natigo sa adaway benar. Natigin na ino kamambudi pa kaniyo sumabot. Natigin na hayda to. Naswatigian so karumakan na kasakit sa miyatigan. Nakagiyat tigian na kasakit, nadaat tigian abisaya ami, kada akisuka yamiro. Naguda ami pemasami sa bisaya ami. Na ayat tigian na kaulaulakan, nada anak na tigian arigraan so karumakan. Ipaninigda na kan sami pita yan. Nagupaga sa anak nun so kailangan yan ko sulod umabubas sa lungan. Naguwa ko tigian na makaliw. Sa isagyan ka mga pagtawang. Allahu Akbar, gobernador na pobre. Eno to miya surprise Umar. Kaayaw na anagyan nga yatutul. Na kay ko na miya sugat siran na auja crisis. Ay sa Arabig na ayat taon. Sa tanon na taon sa maranaw na crisis. Ugay na sa Arabig na taon na sakit. Yun to'y makna niya. Na auja namin ay sugat kira. Na tikuno sada sugu antari ke sugu perasong sa amiral mu'minin sa katibangan tanwiran na pangnang paman nakawitan tanwiran sa panabag na sumya sugu na tikuno Umar ibn al-Khattab listakan sa antawa uno ni priority kailangan nakabagan si isakims o paman na makakailangan yan luminista agiyang kutuwa mama nakagiyang ubati amiral mu'minin na ikatalo so Sa'd ibn Amir as-Sa'idi miya kagirawa batigya tigin sudah to yung nagtigin na bala ya Amirul Mu'minin oy ginan sudah to ami tigin pa man sudah to yung na pobre tiguan day ni na sosog niya nagtigin na hey Amirul Mu'minin ibet sakap puro wallah kasulad umiya katlulan na daami din maylay ubaaden abel sa ikwalayra ada ba gato to Mu'minin nagyuto bigan niyan siran taro sa bigan niyan sira tigin na bigan ni waya salam na ko niyo kudato yung nabagan yung nagyang ka 1,000 dirham. Mamukin niyo man sa iko Sa'd. Nantigyan ko karuman yang ay kumakaguraw ko. Kami ang aguraw ko sa Sa'd. Kaya kumaylay niya na 1,000 dirham pambagayan nun toong Amirul Mu'minin. Miya kaguraw sa miya katanong-tanong. Miya kasunod yung karuman yang tigin na yun kapaguraw ko. Batiyaban sa mga Muslim. Natigin na sobrapan sa tiyaban sa mga Muslim. Natigin na bumiyatay sa Amirul Mu'minin. Natigin na sobrapan sa miyatay sa Amirul Mu'minin. Tigin na ito na miniguraw ka. Natigin na miya kasulod si ko walay ta sa dunia. Kati iso 1,000 dirham. Nasugyan ko nung karuman yan na ito na miya tiro yan. Tigin na malbud. Ding ka nan awit na akala. Kanan tigin nga bagi-bagi ito. Na pimbagi-bagi ira nagyang kota 1,000 dirham na langon nila ni pambagay. So mampuso Umar ibn al-Khattab na kagya miyaylay niya nagyang kota karon ginigiran. Na surprise yan wanto na miya butadira. Na siwan yan sila na digatawan no dato. Aso Sa'd. Na kay ko masambagot to o Sa'd at tiginaway benaranan at tigyan agyang kanan nakwan. Dia ko pekali sumambut. Kasaba patigyan sada aba akan da bami bisaya kada mi pemasam ya tigin sa bisaya kada ki ku miron nada panatigin na kesukay nami kada ki sukay miron tanto tua ande ni nadeto ami akapia-pia no basi sa yang mga detor katan atabiatan nakagawa dug galigati nami akapag hilux si mamusi bari wasan namya duitra nakagya di maduitra isor ka madang latang nakinwan niya agyanan managyan ka na naira naro kumadag latang na nagtigyan na ngayon kay pumamagyan hatiad na miya si maano na bariyo sumamaw agusiran mariduoy busok karuman yan natin na morka na kwa tigyan o pa kuwa atigyan nagyan kaya karumako naman nagyan ko tapitir yan ito base daw ito makano Antonay pitiro agi ang kutuwa ko. Antonay pitiro agi ang kutuwa bubayro. Aknap no ba ya bari.
morkana ko ti agi bu pinggulaw lang akarumaku ami ang aruma kay minduy si karumanya naruna kanunding pemamakin ga na morkana ko tigir kakagi minduy ada kunya na tigin soso ng umapia na hindi niyan rak na tigin bega na tigin kaya irakan na dia kan na tigin na ande ni na bunuah dia kan bunuh na tiga ginawa ko na usoy raw madaklataw na iranyan ko na kahit na pikir agi ako taba inarkiya aginan mana dataranan narko madaglata ngana na ira na adem pena 20% na so 20% na para sa iku kikarergenan para sa iku mga wani seno mga pobre na umanuto sa ulan na ipubgay no saan anak ko wanyo sama no to da ano paginutulan no deto yun upama kada ko wanyo na aya sama potong na ayaman akapakapili sa deto amampia na sumambu mga tao na milisiran piya-piya ronoman magdudu sa ikong madaglataw kaden man na oras so madaglataw na sira ni kuku nanto na ikapakakukum tano na may kay leksyo nandun man na ikapakakukum kay niya puno-puno kay niya subur no depan mga paniminto sudeto na sinimintong kadnatian ka Allahu Akbar nakatinggiraw ka umpiya ka ayam maptiro dato na dia kumpul ka umpiya ka sabab sakian kaman kada ko penamada to nakiang kan jumpia nagyuto mambu isabab ama ilay tanwag yang kayab tetino upa makapagilay na ulogin sa krisis na makarulugin tano sa ikukapupubri at hindi makrisis at tawayay mawatam sa eleksyon na makangirong-ngirong din sa mga dito at tigyan na kataya kami apat kami na nainuat tigyan maubatan ron perampay na nanto na ini bagi kami ngasan sa 10,000 kakagiya 5 kami na wati ginuba kami rong perampay nakatiyak ni beban-beban niya dito saka sama no to nasaragong pen ako miyang kasasubur no nang giraw ka api mali na iya dito amarata kainuman ayap kena tos umadak na taon nas giyang ko to amarata kiran kasabab sa ayam marata na sumadak na taon sama na yun amaratatan nakagiyang maratatan na kailangan na makasiling titin may naitan wag yung kayab titin kau pa mga pangiraw tanong student okay nadatanong mong gulaw na di tanong makapili sa datutan nagyuto so Islam na ayap pagampaganay a qualification at kapakayan ada to nagyang ko to mga punusiat sa masjid ilan yung nagyang mga masjid tanong baad na mayor baad na kagawan baad na kunsiya na di makapangusiat katiyan ang sakon sa kunsiya liyo hindi kailangan kau to sa kunsiya na mataan kasi ayah din imam ide kad naketong katabi tada to apiaso asyhadu an la ilaha illallah na dinyan ke perfect kakagi sabot sa dinyan murais nawayay pagisi kau nagyang kayaira na mapindigide niya kakagi yan murais dito tigagyang ko tuwas sa Umar ibn al-Khattab kagiya ko masambag to Sa'ad bin Amir tiginan na miyang giyo so sambag udat to iyo natigilan na way natigilan na anto na unon miyaso at kanusay udat to iyo natigilan na way miyaso at kamiron nuto sama nuto na ayab sa diniyan mit kubalaga na kagiya diniyan di ka sirbisiwan sa ikaruman niya kena uba suman sudah tu nada karata yang na diniyan sirbisiwan sa ikaruman niya kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya kaya panitudaw na sumso Rasulullah na siil sawata may ito ito mga wata na may ito na upang mga siil katano na kiel niya akna ba pagreguda ito ako kagpakayap kiel niya suwata yang ati di kaya pasangan sa ikaruman niya amay ka peninindaan na kiel pa nagyuto sudah ito na kailangan nakaugupan yan so karuman niya anto na tiguan din na Amirul Mu'minin ikadua ada ni kasuatan sa ikudat to yung ikadua sana to nagyutay paginayro natigiran na ayay ikadua at tigiran na dami kasuatan sa isagyang kaiyadat to ami na sa iya tigiran sa ikupito gawi ya na ayat tigiran abit tadiyan asa ikusawlan na ayat tigiran abit tadiyan na kesalak asa ikusalungan nung nagidin pakaliho manan na sa ikusalungan nung nadigod pakaliho paman na ad na salungan abkisin gaya diw pakaliho agyang kutwa so Amirul Mu'minin
Nasukyan go o Amirul Mukminin nagtigi na benar nagtigi na wa nagtigi na inutumam nagtigi na haydato nadatigian abisaya ami nadapnan diternakan amadakan naigira tigian aande ni namiyalangan subsulutna kana ipsunga kang sa isagyang kanan akapagat tubang ako sa ikong mga tao kanay mana na ipagupisinak na kaidaan diternak na tigin na madagkan na pipianakan na uriyan o kapipiyak nun na mabubas sa anungan na nanayaw ko na uwat tigian umamara nagwag ko bumakaliw na uwat tigian umamara sa sunod umabubas sa anungan na makakakad na kung siya wala la hawla wala quwwata illa billah. Sokyan gaw no Amirul Mukminin nagtigil na miya nagyo sudan tuip nagtigil na way nagtigil na antong na ibitan yuro nagtigil na miya suat kamila nagtigil man no Amirul Mukminin na antong na ikatrwa dan yuro kasuatan na ayam man na minis miya tiro agyang kuto mga tao nagtigilan ay katalwa dan yuro kasuatan na si iku mga kagagawi na anday kapakapunian sa isa masjid ang kapagimaman yang sumangataw na maling si isawalay na urian o kapakauman yang si isawalay na apian katutukan na di kanyang paliwan mapasang mo tumamu ugay na katesong bidak niya nagusto mga datutan sa kanyan na uman wakto na iyayran ni ma nakatisa man o tumamu nanto na apli itulog ko sa walay ra ada tunay ni dangompan maaloy sa isa masjid at misyo yang sa isa na dangom tiro ay heda tok nagiya kadu na pipikiran kam na sunggaw kakagiangan yan mapakapagisna ikaw to amya kesalakat ay na misyaksi na utasi sa miyang gulaw na amya katal ulan nanti na din kabiyagi sa apoy so walay ram kare na sa pang ng kanira nakagiya ko nang aloy no to mga taon na miya kagiraw kung so Amirul Mukminin tigin na benararya nagtigin na way nagtigin na inong kasiran mambudig plewi sa iko kapakasimbayang sa isa na aya kong na inisambag usaan nagtigin na hi Amirul Mukminin so at tigin so solad umabubas sa anungan na serbisi wakang tirang solad umabubas sa anungan sa taman at tigyan sa kilabitan pangkataman sa kasulad ugagawin na serbisi wak ng kina kakagita man sa iko kasigbayang niron sa isa na hindi na inyan sila na andin na tigyan ikapasadod to ng biling ako sa walay na di ako makipumisita kaya sabab yan at tigyan nagyamambu at kaya pakaumak nutos sa walay nagyo tumambu serbisi wak sa iko kadnanakan sa taman sa di mo masusunod la hawla wala quwwata illa billah ibsirbisyo niya sa ikukad na niya sa manutoy pinambayang niyan sa sunnah kakagiyang mga detusiran na mga lay paratiya mga detusiran na di siran manambayang sa iku mga kagagawi so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adato one day ni na mga Muslim sa isagyang kutwa masa na ayabat tadiyan na kesalak asimbayang sa sunnah na ketamatian sa Quran na ipuun sa paganay agawi niya kapagapasad yan na hira ipupuasa iti paratiyayran niya ka na iparatiyay nasa ko mga kagagawin na bubaluin nila ng tosimba piyaso mga dato na inubos di ka pumisita ikakagigito na ubadatar sa isagyang gaya mga dato kataniman ito gira amadakla ka pupalabi kau pamangka dato sa isa banuing dato sa isa andini na marawi dato sa isa giromanen na di kumakadya marawi kasi kumakadya ligid o di na sa kumakadya kagayan o di na sa isa Manila kapilagwi sa uidakan at tigyan na kumadeng ka sa kwan kumadeng ka tigyan sa ingat na namun na uidakan na andini na niya po sa iga adini ang katawan na piyaga plenian sa uidakan ngayon nakatigil naman ako maso kampin na ayadiran litero na imanton na pamakakibaya ka na makipingungurip na kurkan anto na ikapangungurip bisaya umadaglatak na inako na ngudaw lang ngudaw lang ay ginakuan na piyaso wataw dato na namaylay ka niya napiyakan niyang katawin nandito naman tagyan wata na ukaparo na perumpakangan niya
benar-benar tanya no coba pagi desa terhati na bendi ni magda dia ngayak wah kate tumitin di sakar saja bahkan yang dingin ni. Ha? Bukan na mau masuk eleksyon na mau watak na sisingangan yan dia kilala ko nga. Ha? Na gitu ande ni nakabibina sa agiyang kayap tetin. Nah, tigo amiril mu'minin aanto na ikapat. Kakagiya patoto. Ada ni yung kasuatan sa ikuda to yung. Natigiran na hay dato. Hay amiril mu'minin na igira tigyan na kesalak. Pagkasalak at tigyan ay ipag-uunto dami sudah to amin. O di namin didar pa yung kedaan sa tanong na babudi pangyaga. Allahu Akbar na so kaya nagaw no. Ante ni na amiril mu'minin na miya kagirawa mapasama mo at dato na may kababudi pangyaga. Na isi na miya karagiragin. Tiguan din ni na amiril mu'minin nagtigin na benaray. Nagtigin na wah. Nagtigin na yun kamabut ka na isa tanong. Nagtigin na ya amiril mu'minin. Siya tigian ko dakapan kapag Islam. Nang bagilay na umbata amat takwa ko kasasaksihan akan sumyag Islam at piarat dayan yan sa Rasulullah. Aayakaran yan na sa Khubayb ibn Adi. Kagiyat tigiyan na dakapan umanga kaper ko mga Quraysh na siulairan. So tigtanwa binitairan. Na kagiyat tigiyan na susulaniran na diiran tiro na isang kwapaka. So la ilaha illallah Agus Muhammad Rasulullah na daniyan dinatigiyan sangkupan na pagilay na natigiyan na kaya putulairan si isagyang kaya sabala iniyan na uriano daniyan nun kisangkupan na pagilay na kampanatigiyan adiran ka pangarada sa iku mga sapo kubi isiyang na siya tigiyan sa orasuto na dakupan pag-Islam na suwat tigiyan so kaya pag-Islamakan na igira tigiyan at titimu-timu sa mga pagtawakan na kutusan na kanatigiyan adat tarnuto so katitimu-timu iron umangat tao apdak kurun na makato sa naknatigiyan nagukat tadmanakan aande ni na udiyak kurila iwan na ubarakan beden mesya sa isa anungan amawriya da akan katabangi sa iku Khubayb ibn Adi na ande tigiyan ay kapikirak nun nakada na kusatan nun nagito adikwiran mapamagagaw. Allahu Akbar. So amiril mu'minin miya kay sa alungan na plalakaw sila na muso karuman niya sila na pamana plalakaw sila so kung so kaplalakawiran na adnab niya ilayran na minibagwating amay ito na adnab kayo guno amiril mu'minin na di maragu di maragu na so kaya nagaw no amiril mu'minin na tigini karuman niya na masigay linta na inilayran na miyang mayran na mama ande ni na tumatapad na tigyan na tigwa miril mu'minin na ino kano ay nagtigyan na gupang kami siya tigyan sumiyong kasama pa tigyan sa init tapasakan si iso karumak at tigyan na pambawata kauba kano na uba ka pa na bang yudato kakagiya sa konsudato na miyan gamya malang sama na ito natin yung biskato ano ba nga ipagistorya niyan ng yutoy dato yuto sa miril mu'minin nagtigyan ko na ito na yung masuswa o karma nagtigyan na katayaw ande ni na di maragu kamagaan bawata namya kagiraw kung sa amiril mu'minin o karma niya na tigyan ko na malingdang gagaan nagusiran baling gagaan na kuminwa sa amiril mu'minin sa mga arena nagtigyan ko karma niya na pwindeng kaagyan ka na nakaruma yaki anak nakagiya ko na ande ni nakapwinde yan ni karuman yan na ayam mambuwa siwa o amiril mu'minin ni na umakabawat ta agyang kutwa karuma agyang kutwa mama adan yan nun din pakikapti nagudan yan pakitayong isi isagyang kutwa karuma agyang kutwa mama kaskanyan ni misirbisyo nakagiya ko na makabawat ta so ande ni nakaruma agyang kutwa mama namya kagiraw kun mo si karuman niya namya kabawat ta agyang kutwa niyan pwendeyan namya kagiraw kun mambuso amiril mu'minin nakati ya tigya kun soroti ang ini paninideen amya lutudin nakagiya kun ang panganan tanong amiril mu'minin na damakatigir agyang kutwa mama namya kagiraw antawa akabs antawa tigyan ingaran ka mata na tigyan sa kapur wallah kabaan din ka atigyan kaya lawanit pan o di namya kasubra pan sa iku amiril mu'minin nakagiya ko tiruunon o amiril mu'minin nas kanyan namya kaguraw agyang kutwa mama samya takiliyan nagtigyan na so amiril mu'minin nagtantuwa man igagaw na ayam mambu amiyat tiro amiril mu'minin nagtigyan na panalamat ka sa iku wallah agus si karuman ka
kamata na tigi na si karumangka na miyakan doktoron miyakan penderon na sukarumau amiril mu'minin na ayam membuat tigi na miyakan ruto sa ikupanganang kaniyan sa ikupanganay akiapaka kambuat tayan na ayam miyakan ruto na so amiril mu'minin dito to so amiril mu'minin na miyakay sap na alungan na palalakaw sa iku mga kagagawi tiyon dugo Syrian na maawid sa panganang katigi na hey amiril mu'minin na nga ng pagwita natigi na ro sa giyang kutuwa walay at tiurug siran na desiran din makagabi na nakagiya ko naman gagiyang kutuwa siran natigi na sa kami pakawidang kam ay ini sembag amiril mu'minin na ngayon natigiyan ka ba may kamakawmata sa ano nga namuri na kay sembag amay kay sina ko inuwa kang siran daan din na masyapa Allahu Akbar di magano yan so amiril mu'minin sa Makkah pagilta na Makkah gugyo Madinah ini siya uminong kanya di gulaw la natigyan na ubabadin adin amir pang asat tay mambu unta apsyong si isagyang kaya pagiltan a Makkah gugyo Madinah asak ni kapapantagan na deto na misira ang sa alungan na mori na si isagyang kaya masatan ni manto tanto ko mapasa gitu ayah sabab putong nakagiyasiran namin bubulay o kakipaparatayan na miyanda usiran o Rasulullah na minipamangda o iran mambuagyang ko takapi aparangan gite kapya agyang ko takapagin bulay ko sa mapya ayap ke resultanian na mapya agyang ko to anday nila di niyan raka di mimbi at siya ko kang bulay ko so anday ni na agamatan o agama Islam na piyaki siya piyanana eno niyang pagkisiyapan kakagiya sabab sa sumumin na igira ayam ini pagpadayan nagyang kutwa marata na di mambudi imberu yagyang kutwa garbakian na marata upama kadato ka na ayam mambu amini pagpadaan na tikawa dato nami beli kan walang untikum kaya mi pengdo niyan kana tina katema na reso ka liquidity iya benian kami pengdo mapia nagupun ayam ipagpada ka na mapia dato na ayam mambu maptiru yan ka nagyang kutwa mapia datar o amiril mu'minin Agustusan bin Amir alangun siran mapia amin budayo ka na sagyang kutwa kiyay layaw amiril mu'minin sa mapia budayo ka susad na ayan yan inappointed na gobernador sa Isakimus na miyagdam mambuuan day ni na amiril mu'minin nagyang kutwa kapian niya kagya ko na masumbag utusan na miya kagiraw sa amiril mu'minin miyan kiyo susumbag datuin nagtigirang kunaway na ayam yang gulaw-law amiril mu'minin na miya tatakalo iyan sa miya kaguraw anto na miya tiro yan sa benarat tigiyan amiya baluy so amiril mu'minin amiya kakwa mambusa datu iyan apya kapang datu iyan si isagyan kaiyakimas asak kanyan mambu na amiril mu'minin niya kasubo so amiril mu'minin sa detarian amiril mu'minin yutoy kapya one day ni namapya bulayo ka naigirap man na aminin bulayo ka kanagyan ko to marata na ay daw si isa alungan na mori na mipsin dito tutam sa ayam maptero yan na inwa ka na mimbulayo ka siya kini awda ka na tingin mimbulayo ka na diya ka na mapanggulaw la agyan kaya datar amyang gulaw la makapsin dito sa ano nga na mauri umanisa na may pisinditian ay magtiro yan na inaon uda ka na may pagunutag yan kung tabulay ka na suruyan na bakit beruya suruyan nakagiba akong dinatigil minip pagpada nakati alang kami panganaraka uda ka na tigil may pagpada siyan din na aki utong amya teka-teka na bakit beruya teka nakagiyat tigyan abakan din minipagpada nakatiyan makapendegulo na kami sa ikunaraka bata dilabaw sa manusia aso din yan kang galba kasi isagyang kutama piyanaan na sumasartaw na pembinasaw na sumasartaw na pembinasaw na igira na penggabay sa ikudatarian ang manusia di man nagyang kaya saitan nakanubaya buwa saitan na utali kailay natika beperabinasa ang ngayon beperabinasa gira ko na sosaitan ako na buka pungkunya na gira gagawin ayah perabinasa na sosaitan na manusia nagyang ko to saitan na manusia na sabab sa isagiyang ko tong
Aandai ni nakagagawi aun o satan adip kailay na mangumusugo giyang ko to paparangayan yan nagugiyang ko to adat yan nagirawan di yan ka kontrol sa watiro yan bago makatiro nagitip-tiro na sa ingap kailay sa langit agiyang ko to katiro ang kompkin na upama kaya pagaluyang ka nagiyang ko to akwan mapia nas kanya na lawan yan na mapia na waya pagaluyang ka nagiyang ko to kabuntugan na tanto kumapuro ikabuntugan waya pagaluyang ka nagiyang ko to tatamu ka na daw niya natatamu ka kasabot si isagiyang ko to ayaw maawidum na sosaitan adini ang katawan na suman sosaitan na rinuitan na kagya rinuitan na pipikiran ka so kapaggalbag ka na perasan sosaitan naman nagiyang ko to katiro Allah sa isa Quran sa isa suratul Anfal ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa idh zayyana lahumus syaitanu a'malahum faqala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibayhi فقال إني بارئ منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله رب العالمين. Yang kaya ayat nasi iya ini turun seikuke tidawa sa Badr. Nah, Ghazwat Badr Kubra. Ayam yang gulaulan na kagi udah sirampan makat tidawa na piangurianan o iblis mga satan piangurianan niran so mga kapir o mga Quraysh ati ato kanu gati di kanu nakitaban o pamantigiran nagtiban kanu aya kadakliw na kukumasang ibu na tidawa yun na sobra bintalu gatos ay sama nuto na isa miya panutul na aya kadaklo mga kapir na siyaw gatos ang 50 malalawi sa sanggibu kadaklira na aya kadaklo mga Muslim na talog ito sa 10 agupito ato kanuan tigiran tigu iblis adi kanu tiban sama nuto nagwiran pagunian pangunduyo so mga kaper ko mga Quraysh nakagiyo pa mamamuka pagidayan nanti na pure disirang pagkataban kapakat tidaw ang kakun ni talog ito sa 10 agupito na aya birsos yan nakukumasan ibu pagkatawa sa isa diyang kutamasan na aya kadakal o kuda o mga kapir na namagatos na namapulo sa iko mga Muslim ay Arab niran na namagatos na namapulo Arab ng mga Muslim na nakatiyan di ba na iko na pelas pipelasang kiran o saitan so ang din nagalbukiran namiyang kaato sila at tigiran na purin na di tanutiban kakagiya so saitan na kwa na giyang kutuwak dairang pagkapakatido nagupamang ni Rasulullah sa tabang sa iko Allah na pianabangan wa piyakipanabangan wa la sanggibu mga malaikat ada na makiptidawa to yuto ikat tidawa ako miya patadin sa gumaan sa mga malaikat yuto mo ikat tidawa mi adin kaandin na sunso mga malaikat na miyakip tidawa kaso mga pedakat tidawa na iya sagiga na pagkataling umaso mga malaikat na kumanan sa kadakal sa mga Muslim sa kesabapan sa pagkalat sa mga ribuwi na hugay na sa isagyang kotoras na miyakit tidawa din sa mga malaikat kakagiya aya panglima Rasulullah ng tigil na haykad na namina pakataba na kaming kasagyang kaya masa kau di kaming katigin pakataba na di kaming kapakataba na din na berkami maratyaya mana namiya kailangan ni Rasulullah so taba nangutay na luyo Allah sa isa Quran na tigil na idtastagithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin sanggibu mga malaikat kay kumakataling masusanggibu mga malaikat na mimbelo ya sa mga Muslim agus sa mga malaikat niya kapagumana kasuli magatuson na kumiya din sa katampar sa kawanan na suli magatuson na kumiya din sa katampar sa diwan na si isano na sa mga Muslim na mimbelo siran asang gibu agut tanugatos ang 10 agupito na so kaya ilayaw ng iblis niya nagwi at tigil na ang niya sakukan nagyutay piyag ito kawan wallah sa isa Quran wa idzayyana lahumus syaitanu a'malahum guwaniya tigwalla na piperasang kiran o syaitan sa mga galabakiran dito sa mga kapir
Pitiro yang kirang faqala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Pitiro yang kirang nagyang kunta pitiro kirang no saytan din nagya berkan makataban iman to diganun tiban. Falamma tara'atil fi'atani nagwaniat tigian guani din amay lay usaytan sudua lumpok. Sa lumpok sa katampar sa kawanan alimagatos na sa lumpok sa katampar sa diwang alimagatos ang mga malaika nakasaala akibay nalini ko diya na barukan niya. Anto na ipitiro yan, inni bari minkum sakan na niya sakurkan, inni akhafullah rabbil alamin sak nagtigo syaitan na ipagkalakang suwalakad ng umakan. Say kung sa ano nga namuri na amay kaanday ni na pumakanara ka sa mga tao na ayap teroon anday ni na saitan na tingin na sa kanang niya sa kurkan di kurkan upad ande man ay piarate ako niyo kanang basak nito gan ande man ay inunutan ako niyo ade ni unuti wala na ang niya sa kurkan man tingin dia kurkan din taksil sa sabin sa miyang bululan batan umi pagpedeso saitan ini kapag ipagang niya siya na ginawa niyan na ayak karinaw na sidin sa Quran na aya pitiro iyan na inni bari minkum sakan na ang niya sakurkan inni akhafullah rabbil alamin sakan na ikul kakan suwalakad nan umakadin sa manuto na miyangiyas kuminias so ande na saitan sa isagyang kutoras at kiyagdaman yan sa iku mga muslim agusot tabang kiran wallah sabot sa isagyang kutakip kalakan yan sa iku wallah sa katanumang nakagiyaginang bes ipaparangayan o ande ni na saitan na kailangan na makaangyas tanurun sa iku mga galabagyan sa ayam mambuang penggulaw laan tanong na angyas tanong sa iku galabag o mga saitan sa ayam bubanugan tanong na sumapi adi tanong may pagpada sumapi adi tanong may ginawain kau ba di kalu-kalu na ikalimutan wallah na makasulat tanong sa iku surga yan ko kapumatay tanong wa aku lumatas maun wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim.